Unsa, maabot ra ang panahon nga maadyo gajud ko sa hingpit nga wala jud ko sakit. Hi guys, masong adlaw na itong tanan. Diyan na pod ko deres garden. Dari ra man jud ko magsuro-suro kay maling ako magtanaw sa mga tanom. Ang tanaw unog kanang nahining tarak na bagamang gitanam nga pepino. Katong das lagi nagtanam kog pepino. Timing man paghuman na magtanam sa pepino pagkahapon ning uwan. Sa pagkaugma ning uwan na pod na sa aguwan lagi sa gunson. Hantod karon uwan-uwan gihapon. Basa ka duta. Ha? Da. Yung terak na gajud, habi? Tanawan ng mga punuan. Tanan ng terak. Dali na ba ng pipino? Nanarap ka jud tanan. Maadyo jud ning pagkapugasa kay timingan ning uwan. Dai dako. Ang kuhaan kay basig maglaway sila unsang gabi. Sa kabuok maadyo naman eh. Tagsa na di bunga nang hurot na. Kani pwede naman siguro pwede. Laod dyan. Guwang naman eh. Asa na yung batang diha? Diha? Dahil grabing makaa. Hala. Grabing makaa. Dani, dapita arang labeng nga madani. Hinduan ko ng kuya. Kaya dani si Zama Gardin. Na kuya wan kadyo nga patula. Lingin. Patulan ni nga nasaot. Muna si Zang wan tubo. Sa tao pa ni inano ni. Nga kuya wan jud. Ganahan ko na tanaw si Zang purma. Dakos kabasak ka ng suroy-suroy. Pawa sa stress. Dahil na ba ditang kung daari mga tambok. Ahalaman yung panguhaon. Kaya bisig mukaon sila, ilang adubuhon. Aga ko, gibawaran gadyo ko na ng green leafy. Katong pato na sa Philippine Heart Center, inadyo ko nga di ko pakanon ganang na mga green lagi. Tangkong, ganas, hanay pang ibang mga green. Basta kay mga green. Kanang green leafy lagi, sa muta ng ganas. Giing nandiyo ko sa doktor dito sa Philippine Heart Center nga di dyan ay pakaon na kay makalapot og dugo. Kara bitong ganas. Kara mga animikon. Mo ay pakaon kay arong di na sila manimik, di na manglispad. Pero ako, gibawaran ko na nagpakaon. Ang dugo lagi og mulapot, madelikado po dagang kahimtang. Daghay posible nga mahitabo, pwede ma-cardiac arrest, pero wa man pud na badek. Kay Ginoo ra man sinagbuot atong kinabuhi. Pero nag-iwas na kog kaon na ng mga green. Kaning tangkong, kaning parang iban diha mga garas, kamunggay. Nalagi sayang matintal ko kay mao ba siya among naandan nga mukaog mga kamunggay nga na mga ganas, naikad po ko nila. Sa karon di na jud ko patunto. Ay pag naobserbahan lagi, kag makaan ko green, sa inig kuha na ho, inig laboratory. Ang resulta sa ang laboratory, di na pod mamao. Di na pod manormal. Maunang di alam jud ko makaon og garang green leafy vegetables. Pwede ra noon ang taong, karang patula, okra, patatas, pwede ra na kay di ba na sila mga dahon-dahon. Og mapod magpa-check up ko kay na ako gibati sang daghan. Mukait naman sa sakit. Tani mo budapit. Mukait naman sa sakit. Ngari masabot kanang murag silaban. Ani konsulta sa ang doktor kay last nang pa-check up diha pa man tos December. Ubalik na pod ko. Sa magpa-laboratory na pod. Na stress pod ko kay naalagi ning hanjo na kwarta. Unsa dako mapong kwartaha isang gihanjo. Di mo ko makahatag sa isang gihanjo kay dako man. Kuha na agang pangita ron sa YouTube, lisod na. Lisod na kuha ag $100. Mauna nga usahay, di may makasuldo kada buwan. Di may makaabot og
$100. Mo nang di mi masulduan. Jagaban lagi nagtuo nga kwartaan mi. Kay nga na vlogger ko no. Unsa ug imong balibaran, siyempre mo balibad mangadyo ko kay aghang kwarta. Mo dyan budget. Kaya na ako kuan good maintenance. Di ko pwede og di makailam sa maintenance. Mahal ang maintenance kada buwan. Abot ko og 7,000 kapin. Mo nang nagkinahanglan gad ko kwarta unsa. Wala kito ang gibalibaran. Pagbalibad na nasuko. Gibinlan ko og maot nga istorya. Wala laging gibalibaran kay aghang kwarta nga gihawiran. Na nang gibudget para sa ang maintenance. Sakit ang hanaon ng kita naningkamot nga mabuhi. Ako bisag masakitin ko naningkamot ko nga mabuhi, naningkamot ko nga magpalit sa ang mga tambaw. Kapila na ko nila ingnan nga ada uray mamatay ram sing gihapon ka kay di mo sakit din alalim bisag isang orasa pwede ka mamatay. Sakit ay pud hanaon nga naon ta nga da uray mamatay ram jud ka kay asa pud mo kwarta nga mamatay ra gihapon ka. Unja tao ra gud ta, di man ta makaingon sa tao nga ikaw matay na kaugma. Kita di ta makaingon sa tao nga ikaw matay na kaugma laog ka. Nga na lagi basta di pa bayloon. Unja wala pa siya kahibaw sa sitwasyon lagi nga gang kwarta mauna na. Basta kay maglibog ko sa uban kay og ibong mabalibaran di nimo matagaan sa ilang gusto, di matagaan sa ilang gikinahanglan nga kwarta. Magbili na og sakit ka istorya. Unay maka-stress na nga binlan tag sakit nga istorya. Di na ko mahilon na. Maglibog na ang utok di na ko mahilon na. Marang nga saya matukaran ko. Kaya maglibog na ang utok dun ko ala. Ay itakon siya. Unja. Ugaw pang hatag ang kwarta. Sakto raman jagang kwarta ang pang-check up. Upalit og maintenance. So ano pa ko ako na pa ni madaot. Stress ako, maganda na. Ngawag mong balibaran ang tao. Maitok. Di pa sila makasabot nga nagang kahimtang. Nagantos sa mga kong vlog, bisag kapoy nagang lawas. Abi siguro portaan ako. Nagantos sa mga kong vlog, bisag ang kapoy dyan na kaadyo. Kapoy mag-edit, labad sa mag-upload na gihapon ko para makapalit ko sa ang mga maintenance. Mora ba sila ang magisaligan ng vlog kay wa may laing trabaho. Ang jagaban pod nga mamaylo nga na abi siguro kwartaan ako ug di mo matagaan maitek. Di man laman hinuon mga musta ug kamusta nagang gibati nga na. Ang unahon hinuon baylo unja ug di mo matagaan maitek. Bisag nga to isang istorya sakit. Di na ang hanaon. Kay gusto pa ko nga mo to asagan kinabuhi. Di lagi lalim ni ang kahimtang nga sakit sa kasing-kasing. Napasakit sa epilepsy, daghay maintenance, pero di laban dyan na ang hanaan nga ako sakit. Ako lamang hanaan dyan karoon na nga ako sakit, normal ra agang kinabuhi. Salamat ko sa Ginoo kay di agahapon ko karon buhi pa. Pasalamat lamang gihapon sa Ginoo kung sa'yo maabot sa tang kinabuhi. Ug maapon maato pa ko sa tagbilaran. Kaya magpa-check up ko, maato ko sa ang cardiologist, sa maato ko sa ang neurologist. Kagahang maintenance para sa epilepsy, gamay na laman. Tama na laman karong Merkulis. Kanang ang maintenance para sa epilepsy, di na mapalit basta-basta. Kinahanglan dyan na og resita sa doktor. Karang pinobarbital. Nakatupang isa katong kepra. Duha may ang maintenance para sa epilepsy. Tsag para sa kasing-kasing, tulo na kabuk ang imnon. Unja. Agsa maunang injection every 21 days. Di lagi lalim. Ang hadjang ipangado sa Ginoo. Kanira jang ang panglawas nga maulian ko ang sakit. Mabalik kos normal. Ug pwede pa laman lagi i-rewind tong sa unang panahon nga wa pa ko sakit. Atong lang edad dagog 20 kapin. Mo ang gusto mahitabo sa kinabuhi nga mawag ang sakit. Kuan lagi bahala og di ko madato. Basta kay maulian nagang sakit, mo ra sila nga pagatos Ginoo. Di ba sa lalim sige ginom tambaw pait. Kay bawa gadzug ko nga moabot ra gadzug panahon nga maadyo ko.
Agaban magudi mo tuo. Ngayon nga ada eri. Bisa nga sa panimo. Parang imong bulb sa kasing-kasing gaba na gazina di na dyan na maulian. Pero di ko mo tuo sa ilang istorya. Kay para na pagsuweran ni unza maabot rag panahon nga maadyo gazig ko sa hingpit nga wala jud ko sakit. Unza ba orto guys, naka-istorya na po kong daghan. Nga ni gazig ko basta wa ko'y lingaw. Dari ko cellphone mag istorya. Kaning pag-vlog sa ora, wa dyan na seryoso. Kaya sa una lagi katong sa programi pa nag-vlog, mauwa gazig ko. Gusto magkuhan ako live streaming. Dahil nga mas programi nga di ko na pwede mag live streaming. Kinahalan ko na maghihimo ko na pag-vlog. Mao to nga napaggas gazig ko. Karab itong magtanong ko sa mga vlog nga daan sa una pa. Kanang ang i-download, mamangat ko sang naong. Dahil mamangat ko sang insuryahan. Karon og di ko maka-vlog sa kaadlaw, maka-absent ko sa kaadlaw lagi kay kanang kapoy naglawas, kapoy na mag-edit. Ningawan ako, nagkaugma mag-vlog at sukudana. Pasalamat ko sa Ginoo ng programi nga may natudlo na mag-vlog. Kaya pag-vlog-vlog, nakatabang gadzud na mo. Nakapalit sa amang kinahanglan. Awan na dyan palibot guys. Maong di ko pulan na ning dapita. Kaya palibot, ganahan ko na. Green surroundings. Nakahumad dyan dito. Tapos kinababuan. Karang na kamalig mo, nagkabalig ni Manong Roy. Kalubian. Uy, day habungan ko patula. Agpatula ning abot dari. Pero di ba pwede? Dapat. Nangatay. Puhon siguro magatigom na ko dari tengah dagang bay. Kanina napatag daan ni. Kanirang sa kalubi kuhaan. Kaat bang magkabasakan dari. Pero sunod na. Gusto to ko mo dito sa ibabaw. Sa maitik pas nanay. Tawa ko na ko'y kauban. Tumata ko rito. Kinababuan dito to Masuk ko mas nanay ka ko na ko'y kauban. Dara mo ko libot-libot. Wala ko nang tutok pang tangkong. Kamay ka gargapon ko. Di ko pwede mo kaon.